Wow! Mutya! Wow! Mutya! Mutya! Dugay ba? Mahulog mo siya. Dugay ni mo siya mo tagat, oy! Kung sa minagang si kumbana nga nangangaman. Doon. Uy! Noon sa kadya, nangangangaman ka. Ay, saba! Nagpaabot ko, kano sang mahog ang mutya! Kung sa'yo mo tiya. Di na lagi ka ay pasaba kay masohong! Mutya agad taon. Pinutol man na sa puso sa taging. Kadrugay bang mahulog ni mutya, ah? Karon lang jud ka. Makakilaw jud ka kung sa'y tinuod nga mutya. No, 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 no. Kadrugay! Mahulog sa mutya! Hay, salamat! Nahunag yun ang tinuod nga mutya!